kasimbahan ng buhay ng Diyos. Yes, Lord God. Ikaw ang puso. Lipa yung aming dalampanan. Yes, Lord. Masamahan niyo mga problema na magkinas. Ikaw ang kadampan, Lord God. Hindi kami makahimulan na kanya mo, Diyos. Ngayon mo, Diyos, at talang sa aming tangan, Father God. I worship you, I adore you, Lord God. So, Jesus. Ikaw ang puso ko. Talipay o dalampanan. Uabot man ang problema. Wala'y makakahimulan.
Langit ng amahan na ningurasan, ipatugbaw sa imong katawhan ang mapag-awit sa mga itong alawiton, diha sa pagdayag diha kanimo amahan. Salamat o Diyos, ikaw na himaya, ikaw na sa pasidunggan sa imong pagkadiyos sa among makinabuhi. Huwag laing kay Ginoo na mong isabigan, huwag laing itugyanan, kundi ikaw lamang. Kung saan yung katawhan Ginoo, nag-aawit sa mapagdaan, nagsimpa ka ni mo na sa Espiritu sa kamatuoran. Salamat ang itong amahan, na ikaw ang Diyos na among ilagaran. Ikaw ang Diyos na among nailahan. Wala laing sama, Diyos kasama ka ni mo, Diyos. Daghang salamat, Ginoo Jesus, upalayon kami nga to sa unahan, Lord, sa mga pagsimba. Padayon na mong ginatugyan, pinasabing ka ni mo ang tanan. Dining programa, O Diyos, gumawa ang pagpatalingho kung magpamakaon sa among kalan, sa imong balaang pulo. Langit ng amahan, among ipangayon, O Diyos, iyahin tamagin kami tanan. Nga mahimo Ginoo nga walay makulang, O Diyos, sa among tagsa ang kinabuhi. Nga diin sa mulabay, kining mga katibong simana, O Diyos, madaugon ang imong magkatauhan. Tungod kay naag ka, O Diyos, hallelujah, nga mao ang among Ginoo isabigan. Ang imong mga pulong, Lord, nga mao Ginoo ay nagpahiluna sa kasing-kasing. Usa ning orasa amahan langit nun, tabangi ang patagusan. Samtang magapatalingo kami, Paminaw, O Diyos, sa imong mga pulong, ingon nga magpagkaon kami sa among kalan. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Ang tanang himaya, ang tanang kanuganan, alang kanimo lamang amahan, diya lamang sa gamit ni Jesus ang Ginoo ng Amen.